Manggabi sa tanang mga kahigalaan ug kaigsuonan dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan ug sa tanang mga makasabot sa pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite ug sa tanang mga nagasunod sa atong buluhaton Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa nagkalain-laing dapit sa tibuok kalibutan. Welcome sa atong panagtigom diha sa mga pag-ampo apan sa dili pa tuguti nga makapamalandong kita sa hamubo nga pamaagi sa pulong sa Ginoo. Please turn with me to 1 Samuel chapter 12 verse 22. Unang Samuel kapitulo 12 bersikulo 22. Ang giingon dinhi, tungod kay dili isalikway sa Ginoo ang iyang katawhan tungod ug alang sa iyang bantugang ngalan. Tungod kay gikalipay sa Ginoo nga himuon kamong katawhan alang kaniya. May the Lord bless the short meditation of His Word. So in our passage tonight, mga kaigsunan, nagsaad ang Ginoo nga dili gyud niya isalikway ang iyang katawhan tungod ug alang sa iyang ngalan, because God has chosen the Israelites to be a peculiar people for Himself. Ang buti pasabot ni ini mga kaigsunan, kung biyaan sa Ginoo ang Israel, ang resulta ni ini mapakaulawan ang iyang ngalan. Ang pangalan sa Ginoo bugal-bugalan sa mga pagano. So kini nga kamatuoran nagpakita ug nagpadayag sa pagkamatinud-anon sa atong Ginoo. Ngano, kalipay sa Ginoo ang pagpili ug katawhan alang kaniya. In other words, ang rason nganong dili gayod biyaan sa Ginoo ang Israel isip usa ka nasod kini dili tungod kay takos ang Israel. Remember, they were unfaithful. Dili sila takos. So dili kini tungod kay takos sila mga kaigsuonan sa kaluoy sa Ginoo, but because ang Ginoo matinud-anon sa iyang saad. God is sovereign. In His sovereign will, He chose Israelite to be His peculiar people in the Old Covenant. Ang tawag niini mga kaigsuonan, grasya. Kahibulungang grasya. Completely undeserved and unmerited divine favor. So sa usa ka manifestation sa grasya sa Ginoo, gi-narrate ni Samuel sa mga Israelites nga andam ang Ginoo nga pasayloon sila sa kasalanan nga ilang nabuhat sa nangagi. Ang consequence niadto dili na mapapas, pero ang ilang future masiguro kung sila magpabilin nga matinud-anon kang Yahweh. So ang pagpili sa Ginoo sa iyang katawhan mao ang rason nganong magpabilin ang Ginoo kanila ug dili gayud sila isalikway ug biyaan sa Ginoo. Gipili sa Ginoo ang iyang katawhan aron iyang higugmaon ug nahigugma ang Ginoo sa iyang katawhan gumikan kay gipili man niya sila. Ang pleasure sa Ginoo mao ang source sa pagpili niya sa nasod sa Israel sa daang tugon, ug ang iyang pagpili mao ang rason kung anong nagpadayon ang Ginoo nga nahimuot or nalipay kanila. It would dishonor His great name for Him to forsake Him. Dili gayod biyaan sa Ginoo ang iyang mga katawhan. God's love has this glory. Ang himaya sa gugma sa Ginoo mao kini nga dili gayod mausab ang gugma sa Ginoo, ug ang kahimayaan sa Ginoo dili gayod magpamantsa sa iyang pagkamatinud-anon. So by all memories of the Lord's former loving kindness, kung atong hinumduman ang pagatiman sa Ginoo kanato, ato usab nga i-assured ang atong kaugalingon nga dili gayod kita biyaan sa Ginoo. Dako na kayo gibuhat ang Ginoo aron maluwas kita, aron kabuuton kita. Giula ni Kristo ang iyang dugo dito sa krus sa Kalbaryo, iyang gihalad ang iyang kaugalingon alang sa mga makasasala nga susama kanato, ug karon nga kita nagtuo ug nagsalig, nakadawat sa grasya sa kaluwasan, masayang lang gumikan kay biyaan kita sa Ginoo. No. Dili kana mao ang kinaiya sa Ginoo. Biyaan ba sa Ginoo ang katawhan niya nga iyang gilukat sa iyang hamili nga dugo? Ang atong Ginoo dili mausab-usab nga lover. He is not a changeable lover. He loved His own and He loves them to the end. This is our assurance. O hinaot nga magmaya kita diha sa Ginoo
gumikan kay ang iyang gugma dili gayud mulubad. Ug sa atong pagampo karon, atong magampo kita ingon nga mga katawhan nga gihigugma sa Ginoo, moduol kita sa Dios nga matinud-anon kaayo sa iyang mga katawhan. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa ug among gipangayo nga padayon nimo kaming hatagan og confidence to really look at the unchangeable nature of your love. That no matter what happens in this world, we are secure in your love, O God. Salamat. In Jesus' name we pray. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. God bless us all.